Ini unsa man ni? Kaya kan? Hang litaran. Hanaghang eh. Kini mga brad. Maning balot. Para mga astig mo rin makakaon ng balot. Okay na rin sa bread. Mana? Kini. Ay, naos balot. Nasaan ka na pagkain sa balat, babe? Gastahan eh. Sipin mo na, klaro yung balibo. Balibo eh. Hindi mo rin yung suyupon. Utok eh. Kaya ang dagay mo utok, babe. Apa eh? Yang berat. Yummy! Oh, mabot na tas gahi-gahi ani. Tingnan niya ba? Ha? Ay, sige lang eh. Gagi-agis mga sikyanan. Lata naman eh.